Pagkalindot gayud nga ninaw sa mahayag namong pawbaso. Nakaring mga kabataan magmalang puso. Bugtong pamandoy ning kapuso ninyong suon. Ang sport, himuon natong sakyanan. Pamandoy matagan og katumanan. Sama ni Carlos Yolo, maatong idolo. Makaroon, world champion na o bilyonaryo. Apan, kining mga pangandoy nga putos sa mga pagsulay. Ihadla-hadla, kinikos-nikos, ug nagkagidlay. Kawat unog kakabus, mao'y kanunay ni pakuraray. Nagkalaig-laig bisyo, ug tentasyon nagpangamay. Busa karon, ani ako sa inyong katubangan, nagpanganakos basin pa man inyong kaluyan. Sa mga panginahanglan, unta kami suportahan. Ang pangandoy mahatagan og katumanan. Pangandoy ko, pangandoy namo, kabataan. Palihog intang ato gayud tabangan, mga ginikanan og katilingban, mag-ambahan. Aron kalampusan among matagam-taman. O gano